Ito ma'am, lingkod ma'am. Balik dali kang imuhang apo. Ay, Diyos, kalimtik. Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Hello guys. Hello sa mga viewers ng Kalapin ni Diyos sa karon lang nakakita ng video. Hello po sa inyo. God bless po. Ayan. May na kung gusto smiling daan. Sige, may auto ma'am. Kung saan man imong pamate, Hubak. ano sa lang na? Atong Friday. Ikot saan naman eh? Pag kumangko sa pag-agawan, anak siya kong igagawa. Yeah, radol. Sa kuan na siya. Ayang papa nasa Kugon. Oh. Tapos siya sa Colorado. Colorado? Mga dre? Nga nanay ka dre? Kaya yan, alam ko nag-stay ila papa. Asa dihara? Sa Kugon. Doon na lang. Di ka magkakugon. Oo. Sige. Ganon kayo magkagubak. Oh my God. Kung sa man, lisod ginhawa. Oh, yeah, sakit po na ko ang gawas, tapos sakit akong likod. Kung sa may pinakasakit sa mong parte sa lawas. Daaring yun diya. Likod yun. Oo, dahil no kay pagsingot. Kani mong gimong hubak pilak adlon na. Ato pa ni ano na start ya. Ato. O dugay na Friday. or Ay, Kanang imong hubak, dugay na. oo, kani dugay. mong hubak baka na bata murag. pa. Dugay na. Kung sa may ginagamit mo nebulizer o kwan, wala ka nebulizer. Naa. Nagagamit juga kana lang kinanglanon o Oo, kanang kinanglanon na nako, kanang ay na kung sa makaya. may gamit mo yung bala. Salbutan mo na Salbutamol. haven. Haben, kita ko madigay ng klase. Daghang klase na. Na ay pangtiguang po, murag na edad-edad. Depende po sa presyo, apoy mahal, apoy pambata. Pero wala kay anong nag-travel na dala wala. Kaya na. Kung makakakusong ka itlog manok, Na-streetan gid ya. Ang kaog manok. kanang manok, kuyo po na sa mga labi na diferensya sa ginhawa. Dili lang mo, bako sa pambasa. Sa ginhawa mo ay islutan, itlog manok. Ano na hayop ay duhay tiil mo. Nasulod. Sa kana nga puso, napoy side nga singot uga, o bakit nga napilang ka, nga wala sakli. Hello ka na ba pa? price, eh? Wala pa ya. Hindi ka sa una. Ay, nahilot na. Sa dakuna ka. Oo. Hilot o massage o sa Ah, nahilot lang. hilot yun. Ayun, may. Hilot din may. Nakabalo nakaskuha pa. Nagpan ako sa imong page. Page. Sa YouTube pa. Yung diyan Sa dito. YouTube. Wow ko. Sa Facebook lang. Kung makalugar ka ta na sa YouTube, matanaw mo yung YouTube, mantanan, pero halos matanaw yung YouTube. I-search lang nung Eric, nga nakadila. Sige. So, pilain, pamati. Sige mo, ay! Ay, bata! May Ang ulo mo. Sige, katumba. Dito, No, mayabuan dyan na rin bata rin sin ilalom. Isa man natagyana. Ilalom, hirap na rin. Sige. So, kanin mong kuhan, sakit sa likod, dili maghalang sa kasakit. Or, Maghanang siya. Labo sila yung linhawa ko sa page. limitado gina siya ang Kaya masakit po ako yung diri. Marag naran din akong ginawa. ayaw. Ano na, magtay lang tayo nga sinutuga, niya. Exercise, so, siyempre kung exercise po ito, anong klase nga paglihok, exercise na siya. Pero dapat ina to paugun ang ato siya. So, mas muuga na siya ha. Kasagaran na bagay ka ng bisyo ginawa, itig relax. Ano nga tuog na. Maglingkod na lang sa plane, magkanaos mo na tulog. Marag siliya. Sige. Ang balay mo ron, asa ka na balay ron? Sa Colorado. Kugo. Ako gon. Siya kasi nakisat out sa taga-Pugon. Ganahan mong pilot na siya. Wala sa taga-Pugon. Ganahan mong pilot. Sige. Agay din eh. Yung mga parente. Na shout out sa mga sige, kakatawa. taga-Kugon. Ora mangyapon Kasi ini. ganahan mo mo Wala pilot gyapon sa diri ang YouTube, ilang mo eh. diri sa Rabina Pagkatawa, compound. di paningot Sa Eric ito. Hilot. Laina pa ng hiluto. Ay, napa mo mga. Ay, ang ano. Ano na din anak? Na, Na oy. Wala na. Yung ba na? na, Basta isa set out sa bana. Papa, mama. siya. Yung mama, papa. Ay, na ako papadira yan. Sige. So, ayan, shout out sa taga
Kugon, Digo City. Hello sa inyo ha, no? Na si Ma'am dari atong tabangan. No, na ini yang bubak daw niya. O, lugay na, no? Mapilak. Uy, mo pamina mo. Start na yung paggamay ya. Happy po. Ang lagi bakon siya kayo paggamay. Pero wala pa ka nakatry nga ka na yung nag-listen na ginawa. Oo, siya nakuha ya paggamay. Pero karon dili na kayo. Pero karon nitrogen plastic ako ay orange. Naapa ya, uy. Aja po. Ayaw Ako din. wala. Tag 60 ka pig. Kana man laba ka di ka maligo. Ano kung maglaba ligo. Mao po na iya isa. Manak ko na din. Then nabasa na ko nilamin na po gano. Birthday niya. Undangi po na dili mo sa ligo daan tago ta maglaba. Ana ha? Dili nga pag magligo kay murag basa na po lamin na maligo na po. Hindi po pwede ka mapasmo po datong lawas. Ha? Yan na lang kay mamuy po yung mga alay sana. So nadri si Ma'am tabangan na to nga mamayo yung ginapamati sa gawasan sa mga bakon diya, asma, o ginawa. Tabangan na to nga mamaayo si Ma'am, yun naman ang siyang pagkamukain. Naman ang siyang pagkamukain, no? Kasakit po yung likod, mapigtan yung ginawa niya. Shout out sa labi ng Diyos karon na nakikita ng video. Kung karon na nakikita, please subscribe, no? Click lang ang bell button para updated ka sa mga na-upload na adlaw, comment, like, and share po ila sa inyo ha. Shout out ko sa ako ang top 3 countries viewers sa India, Indonesia, Philippines. Siyempre sa lahat ng mga regular mga regular viewers na ko sa Pilipinas. Hello sa inyo, God bless po sa mga suki. Sa akong subscribers na 2,600 plus. So sa akong Facebook friend, I love you guys. So mag-hilot ako karon, so hello sa inyo nga. Naman ito mag-hilot. Baka, ringa. Guys, so mag-hilot ako guys. So love you guys. Please subscribe to, comment, like. Magkainom-dom ka? Mag-hilot na to. May bitibid ba? May istorya. Yes. Ano, bungar ko na sa ato agong muna-una. Kabot panahon. Tayo na! Hindi naman na dada. May na dapat dada. Bigla ito, tabukid. Uli ka? Hindi na naroon sa alas 3. Alas 3 Ay, doon ka gibilin. Alas 7 man mo yan, uling alas 3. Muli na pagbukin eh. Nikabuntag sa'yo na po na Kailang adlaw, makaya nagbantay mo siya, pero kung panggabi pagting ka isura. Nikagabi, mangitag tutoy. Problema mong gayo kay mahilak siya niya. Ang magtutoy na to. Yung sa may tutoy kung anad ba siya sa tutoy ram yun. Pero laging gabi iyang. Di matag alas 2, Bilar natulog alas ka, 4. Ay, pa ka nang gianad siya. Mas kinagtutoy siya o kining tutoy sa mano. Gianad niya siya pacifier. Kaya para ipaanap. Sabi tayo na pacifier. Amo mo po nang ginan ayaw si Juan ka mo. Sige naman lang tutoy sa pacifier. Di na Dili na siya magtutoy. Di payat. Ano sa kalas na hilak? Buwan. Ala kong isa din, ala kong isa. Mantay lang ni mo, singot uga o matrabaho ka pagbutag tawil. Ha? Itlog manok. May itlog manok, no? Basta good kami, mangkoy kaon lang po. Itong prituho ng itlog. Kailan ukos baho ay murag ka ng baho. Ganon sa Di mo, maikay na mo taon na ng piniritong itlog. Uy, wala mo ka ng crispingon yun siya nun. Kaon-kaon ko ka ng pinakaging-kaging. Ako di mo kayo yung Binigay ko. Masukot na gusto ko itlog. Long ang itlog, di kong silbi, musuta ko. Dili ko, nabalag akong tao. Ako lagi bahal. Ano yung asin? Toslo. Marato na ba yung bunot niya? Kadili asin, kaya sukang puko ng asin. Balag mo. Ambe, give mamang na. Give. Taron. Wala ko naman siya, basta nala kagunitan. Dali. Dali, Dali. Dali. Lang-lang gina na ako. Lang-lang gina na ako. Bisan po, wala na kay way gamay kay kapag si atubangay, way tingganay, siglag tubang silpon. Ay dong, sulod dong. Tara, isa diha. Anak lang na. Tumutong lang gamay. Ayos, ay! Di naman. Grabe Magkipamatingon. lang, grabe lang yung iba. No. Ala, suko dada.
ko. La, suko dada. Ko. Dili. Suko, makuhan ba na siya o ka na kasabuan siya? Sige, ito lang pangalan. Takilid yung ulo. Okay ra? Chay! Kanalo. Chay, chay! Dali! Dali, ginagunit, Chay! Wala siya. Ikaw mo kuhan, Chay, assistant? Si assistant siya. Mag-practice, dali, gunit. Gunit ito gihapon. Gunit. Bitay ng diaper. Ay. Lab sa mamang. Kapoy ba kay mamang mo? Kapoy. Gawas lang ito eh. Wala connection dito? Dili na lang. Para dahil mo kurana na. Dito yung password dili ba? Hindi man makabalong paso. Eh, buta nga password ko. Asa ram to? Eric Kilot 120. Eric Kilot. Eric Kilot Sa tinda, 120. agi, sa tinda. Sa tinda paglamang. Sa tinda agi, tinda. Eric Kilot. Eric Kilot. Eric Kilot na. 100 Eric, ang Eric Haki lang walay si. Naa. 120. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Normal lang tanan. Normal daw. Ang gigami. Gibati at pamiagi. Mo din nanala ka ro makabalos ka. Manguan ko. Manak mo Kahit tingin Ito. ko. Mahilo pa mo dito ila kang Eric. Ito ang sarabina. Pangtana lang mo. Bilis na madugay mingon man asa gay to dapit. Mingon raman jud mo. Kana magpinarte-arte mo. Ito na kayo dito natin. Maghila mo ay. Ano bang sa unang naibalitan tapos nakuson mo lakit. Ganyan na. Pila bayad 50 tabos. Yes, kita stabos. Mga baho mga Nakay bang ilok. tuba. Pa yung sa una lagi. Yeah, the best friend, Sana eh. sweet ta dai. Dili man pahilot yung best friend sa buwan buwan. nga ta. Sweet ito. Wala Salad na ka? Kamarihan. Oh, pasayawa lang ko. Ala, Alam ko salad na. na. Gunita ko sa mong hawak ng buwan Ala? nga. Makita mo sa ubang ka. Gunit nun. Mo abot diri ang kani kabakan. Abot diri ano. Ops, ang kamot. Ang kamot na napadungog si mututoy. Bulabog kayo ko sa una. Siya pistol ka dahil. Ay, sige ka lang ba eh. Tarungan ng dayuhan ha. Anaon ko na wala sa una. Ano kaya ganun din. Pasayawa lang lagi ko. Ay, lang ko nang sana ka ng anak-anak. Okay lang goyang. Wala ko. Wala ko. Sa una nga ka ng dalihan-dalihan. Wala ko. Buboy. Mga ako alam yun. Ay. Enjoy lang nila mananaw. Nay. Yeah, Uli na sayaw pagkarong din bukid. mga tabuang. Eh. Sayaw. Sulod na. Sulod. Ana. Ano man? Sulod mo gud na. Sa tinda lang. Balik. Ay, pugi pa dool po. Ana na, Eric, 1, 2, 3, ana. Di, Eric Hilot. Eric, hilot. Hilot na kulang na, we. Kulang we. Ali, oh. Ay, 23 ilang sayaw ha. Bernes? Sa oras? So, Alas 8 sa buntag? Uy, musaka, paso ba yung kabidji, ah. kamusta? Bernes po nito, ikaw lang pasok kuan ba ka na? Awarding. Ikaw lang, Rick, kay si Diamond Luoy Sulod man siya sa una. mga kuwan. Na Ayaw, say! Tanan ng mga grabe. No! Ayaw. Ayaw ba? Ikaw mo, kuan. Siya. Maghilot mo ko. Hindi ko niya, si Diamond, saan man na, pag kinder, luoy ba kayo kay pag graduate po to si Bunbun, luoy ba pag kinder, wala ilis yung taon si Diamond. Si Vicky akin gitugon, wala man ilis, ni Adto rin yung taon Ang gitugon. sa buntaga oras ko. Buta ka balo din sa kung oras sila. Sugod sila lasutsun. Sa kung oras sila makasayo kay dagami sila. Sa mapi baya na. Dada! Si Vicky, Saan man na. nagawa mong gitong taon na utok si Vicky, pati man ang buwan, taon, buwan. Elementary na sa Nalagyan mo yan na. Hindi mo naman. Tanawa ng pagkalis, nagplat-plat, mag-uno.
Elementary, wag ka ng grado. High school, wag ka na. Na. Minsan mang sayang Ikaw kay na mang ko pulis, dos magpulis mang ka. kay wala ba Ikaw pala, biya kang parting kuha na biya ng pulis, no? wala day dos day gikan sa first hand to coaching. Bang na cum laude day na. Running, magilog sa kuhan. Sayangan daw siya pero ingon mo siya ng Cum laude, ha? Oh, cum laude. Yung ito ng asi makuan man gapon sa naidos. O kung mahalos-halos, good. Sayangan siya ay. Total, manggunatanan kung di siya yun na pinakakuhan. Yan katong yatag niya og dos siya wala naman ang maestra diya. Mga na-question gani nung ano nasa Na siya idos sa nga grado. lakwan siya nga Dagko man sa grado. Anong nigamay, magatong isa. Nga Ang dagko. sinot ko nga maestra. Ang sinot, pa jud. Taka lang ba? Parehasa na karon. Ang ako magpanig. Pangutana na ko to sa kapoto na meeting ganita dito. Pangutana man ko to ni Joyno nga maring minsay. Kaya ba gid ko silang Chloe. Diba? Pila ang kang Chloe ay kay kuan ng Anak. Angela Joy. 9 man to tanan. Siya sus ang anak mo ko na. Pili mo ko sa 9 Di ano, di man tugan, sakpa naman gapon. 9 of 8 ko no. Di ito na. Ano sa iyong mama lang ignay. Grade 5. Kung talagsara kayo ang grade 5 nga grado maglinyada kag 9 tanan. Kasagaran gyud na piyang kana ko masakot. Wala, dito ka sa smart. Nagputso. Kana noon. Putso ka pingyud na namgay 9 pero naagi sagol 8. Iparehas kang luwi gyud na ba nga linyada 9 gyud tanan. Wala joy kanang 8. Ko sulagma na kayo na. May nagtuwa ka sa higher Smart. section. Ana. Dito na yan. Dili man gud mo tuan gud sa tinuod. Nakalang mo kay linyada nga 9 na. Ngano ikakuan mo na nimo. Hindi siya kuan mo. 8 man daw man ako daw siya 9 ko ako rin sa yan mo yan. Ako ay sus ako anak. Ako maproblema kay nataas pa kay latason. Unsay maabot di adapita. Kaya na kaya kaya mo sa ito, sige guko ka na kaya mo. Tanawas ko yung BG ni mo. Tanawang grado ko yung BG ni mo. Puro ko na susilon to. Karon. Nga naman ni guko ba saan ng bright nga niya kuhan. Bright na ito Dili kito. ka kumpiyansaan good. Nay, bright nga kita sa elementary maintain. Sino ito na ito makuntol? Takdan man. Wala, nakatakot din ni Kuya Gino. Hindi mag-study. Una, huwag muna sa Bright, study. flipping yung sa pag-aiba mo. Tanan po na High school na po nato lagi ani pa Ini, tanan ako anak silang tulong. Si Dayong nun rin magsige og study. sa ilaha. O, silang tulong. Oh, siya ang Kung siya study. lang gud siya kay mo. Study. Kaya mas bisa una nga di ko ay gyud Kapag saan study ba kakapot? tapos. Ha? Tulog naman siguro hindi pangutan. Ikaw ba nagkapasa kagapon ba din? Masa, hapa. Ana. Dili na siya inana. Sa una. Eh, kasap nang gikan di mo pas mo, nga pasmado mo ni Mulawa. Kuan man na siya amping ko na siya siyang lawas kay kaning apyugon. Gamay ra bikil. Walo kani nga kaliwat na mo. Ako na papahubak ko na sa papa. Ngayon at manang. Ay pagkapait. Papa lang. Kinabuhi. Yang papa, wala ko kampas. Hilig to, gilit to. Sige, tugilos papa. Ang gani man gud mahilot ng mga anak gud Ano na. ka na mga kuwan, lutunon ko na siya. Hindi naman na mahilot, ang dugo na matuog mo na. Og gyud. Sa dibura na kana. Uno kay uso man ron. Kay isipon di ubo. Kukaon na yung kagabi eh. Plasa na kong big siya. Bananaon na ako kung iyang diri o. Rin likod. Wala na. Dili na kukaon siya. Medyahan pa yung kunuli. Lugay rin. Mananaman na kung nga. Hilom diya. Ako ay kabuang nga. Saan na naman si Eric? Doon ay Ang pangililog din sa... nahibod na mo tiyang ba? Dili sa inong nga panguan yun. Ito nahibod na. Talag sa rin yung hitabo na inana. No? Lugar, nagkakabulos ko ah. Nagdampo. Tsaka sa bamusi. Ang iyong sinag ba? Nakagod siya. Nakagod si Jesus, anak. Ang mga tao na sa mga tribo, namin ito kung paggawas na ako sa tiris, nang ko, anak, hayag. Anak, Shin, bijuhin Jesus, Shin, anak, hayag ka ayaw. Anak, good siya. So, siya, sige mo, pagkuha doon ako sa cellphone mo, kung nasakuan pa ito bang nakalihok ko, dito na nawala. Wala. Ano, nakamatag ko, ano. Nahiyaan din po mo.
Amin ni. Dayon ko pinagalipay. Ha? Nakalagilot ka sa imong ari sa imo. Nahilot ka Sign, talugay. anak ko ba? May sign. Isultihan ako sila. Susinan no ko. Ay, manghilot ka. Manambal na ka. Ayaw lang po siguro. Unsa man nasa Pacquiao man nabungkag say ay? Ito man na Pacquiao naman na ay. Mo ni among agi gapon tawid sa adlaw. Amo ka say oy. Gara lagi ka say Rek. Ah, say Erek, say Erek. Ayaw. Sabok ay sabok. Ayaw. No, no. Nabigay, si Papa, si Kuya Day, pahilot na na. Hilig mo pahilot, Kuya? Oh? Nabigay, ikos mo na yung Jaime, dili ba nagapahilot? Guriyo, pahilot, ang tanas guriyo, kaya utong kutong hudakon. Dilma, utro ko.